Wala pa karon ka sa mga checkpoint sa Davos City ang DQR. Apaluinin ni Padang gihapon ng hugot ng pagbantay sa mga otoridad kung diin ginasuta ang FM Pass o guban pang dokumento nga pamatuod nga essential ang lakaw. Alang sa update sa checkpoint sa DCPO ay ang live report ni Julius Pakot. Julius? Yes, hana, luyo sa pagka sa pag-implementa sa safe double QR code karong adlaw apan hugot gihapon nga seguridad ang ginapatuman ni labinada sa checkpoint sa tong mga naglangkob sa security sector dinhi sa dakbayan Hana sumala pa Davao City Police Office Director Police Colonel Kirby Jan Craft nga luyo ni ini hugot nga ang mga pagrikisa sa mga motorista o pasahero nga sa mga quarantine checkpoint sa kapulisan din pipila silang ginasuta ni ini mau mga food and medicine pass ingon man mga dokumento nga nagpamatuod nga esensyal ang mga lakaw sa mga tao nga nagagawas labi na sa dakbayan Gawas ni Ana, kamatigdan usab ang hugot usab ang checkpoint nga ginapatuman sa mga entry point din sa siyudad. Din sa pagpanguna sa task force Davao nga ginasiguro nila nga mahinungdanon ang tuyo sa mga grupo o individual nga musulod din sa siyudad. Samtang ginapaabot na lamang usab ni Davao City Mayor Sara Duterte ang go signal gikan sa DQR team kung kanus sugdan ang pag-scan sa DQR sa mga checkpoint sa mga checkpoint sa syudad sa tinguha nga ma-check ang essential travel sa mga tao. Samtang atong paminahon ang pamahayag ni Mayor Sara Duterte. We are still waiting the answer kung uh, the checkpoint and the office or establishment will use the same uh, hmm. na link, ang tawag-ana may, or platform, ang tawag-ana, or module, or uh, na luyon sa pagka lagi sa pag-implementa sa safe DQR karong adlawa din sa Dakbayan apan hugot kihapon ang uh, ginatanaw o uh, ginarikisa sa mga personalidad o uh, sa security forces labi na ning kapulisan din ilang ginatanaw ang mga pasahero o motorista kung aduna na ba kini sila mga DQR o kung wala pa ila ginapahimang ginapahimangnuan nga magbaton ni ini kini aron dili magka kung ugaling hingpit na kining ipatuman dinhi sa syudad nasayran usab nato nga nasa 60 personahe gikan sa DCPO ang Gibansay, kalabot nining ni pagpatuman sa DQR sa siyudad. Samtang atong paminaon ang tipik sa pahayag ni DCPO Director, Police Colonel Kirby John Craft. Opo, nagkaroon na rin po tayo ng uh, training po sa mga taong gagamit po nito o mag implement po nitong QR codes. So 24 hours po ito uh, uh, kahit na sa gabi mag-check pa rin po tayo. Hana tay mangno lamang ni Police Colonel Craft ang City Director sa DCPO nga kung ugaling mapatuman na ang pag-check sa mga o pag sa mga DQR dia sa mga nagkadiang quarantine checkpoint sa Manini sa kung likod na umanusab usab ang bugat nga dagan sa trapiko busa pay mangno niya sa mga motorista o mga pasahero nga sayuhon ang ilang mga lakaw aron dili mga langay sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga transaksyon. Ug maka nang latest gikan dinhi sa DCPO Julius Pakot para sa bayan. Hana Dagan salamat, Julius Pakot.